Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo nasabgamong pagadapiton sa pagpamationg sa kataknang tulmanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y makapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan. Ug kini ang inyong alagad sa kaginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanginaot nga nakapagpahalo na kamustag sa tagsa niyo ka mga likuranan uban sa tagsa ka mga radio sets. Aron sa ingon ni ana mo inyo magamit sa pagpamati higayon na karon sa pagtuon sa mga maturan nga among igapagpadangat diha kaninyo. O ako magapanginaot ng panalangin ni Master iya untang ipaabot diya sa inyong tagsa ka makagalingon hatagan kamo niya sa kapiskay kabaskog sa inyong mga panglawas labaw tanan sa pagkamarsigon sa inyong tagsa ka mga panghuna-huna aron sa ingon ni ana hapsay inyong pagtimbang-timbang nining mga kamaturan nga among igapagbadangat diya kaninyo mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron sa pakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon niyo patalinghugan dinhi sa Power Radio magsugod kita sa alas 7 mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion. O sa Radyo Ultra matag Domingo magsugod sa alas 10 buntag mulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon. O sa RPN Teleradio mabati usab magsugod sa alas 12 mulungtad hangtod sa alauna sa kahaponon. Ug ingon man sa pagkahapon mabati usab magsugod sa alas 5 mulungtad hangtod sa alas 6. O sa Waikurat Radio FM sa Balingasag magsugod sa alas 8 hangtod sa alas 9 sa kagabihion. O dinhi sa Mindanao o sa Visayas area aduna na kitay 23 ka mga radio station. Dili nato tagsa-tagsaon sa pag sangpit ang mga radio station di naa ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi tungod kay importante ang oras nga atong igugol sa pagtubag sa mga isyu sa among gika bakbakan diri sa ere sa mga katarungan. O gining higayon na karon ikauban pa nato ang uban pang mga ministro. Kumusta usab ninyong mga kaigalan mga kaigsunan kini si Brother Jiggy Macarayo makig-uban sa pagtuon sa kamaturan aron among igato diya kaninyo. Aron di sa paglangay hatag ko pa kamo sa uban pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalan o kaigsunan kini sab si Brother Romira Macamos. Katambaya yung karon sa pagatuod sa kamaturan. O karon sa pagpadayon magpaila pa mo sa pagkaministro. Kumusta ka ninyo mga igalan ug mga igsunan kinyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Jezreel Macarayo nga moy usa nga makiguban ning stakna aron sa pagpadayon mga igsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tema. Nining higayon na karon mga kaigalan ug mga igsunan ang atong pagisgutan ang kabahin mahitungod sa pagpadayon nato sa pagtubag sa mga isyu ni Mitchell Bindilio. Tungod kay kun kanus aman si Bindilio magsigig tagaw-taw, magsige siya og pangatake, magsige sa hisgot sa PBCM ug sa ato magtutudlo og kanato nga mga ministro sa PBCM wa po'y puas ang atong pagtubag sa mga isyu ni Mitchell Bindilio. Uban sa pagpabati sa mga gistorya ni Mitchell Bindilio nga diha namo ipasukad ang among pagtubag sa iyang mga isyu. Sa ato nang gitun-an sa mga nangagi, kung kami muhimo sa pagdoktrina, doon nami gisandigan, doon nami gipasikaran, o kung kami muhimo sa pagpanubag, aduna mi gisandigan og ang gisandigan nato Brad Israel unsa ang atong gisandigan ato ginang ibalik-balik kanunay sa atong programa Ang atong gisandigan Brad Macarayo gibase nato ang atong pagdoktrina ug pagtudlo base nato sa Biblia. labi na sa pagtubag. Oo. Sa balaod sa misyon, mga balaod sa verse 13 gipakanaog ngadto sa mga tanan mga misyonaryo ug misyonarya ug sa mga membro. Giingon sa pahina 14 balaod 9 gingon ginadili ang pagkiskis sa kilay sa mga babayi og paggamit og eyebrow og eye shield kay supak kini sa kabubot-on ni Master. Ngano nga gidili man kini ni Master aron ba supakon ang kabubot-on sa Dios ug kini atong susihon og ipasikad ta sa mga kasulatan sa Biblia Sa mga nakasulat Oo. sa Biblia. kay kini man ang sandiganan sa pagtuo. Asa di ay isandig nato ang atong pagtuo Brad Israel asa? Sa Biblia Brad O Macarayo. diha di ay sa Biblia sa atong nabasa diha sa balaod sa misyon gipakanaog ni Master ngadto sa mga misyonaryo ug mga misyonarya. Karon mao na nga kung kami mohimo kung dunay magpadoktrina doktrinahan, kung dunay mga pangutana tubagon namo gisandig sa balaang kasulatan. Ang tubag, ang pagpasabot gikuha gikas balaang kasulatan. Pag dunay mga take didto ni Master, pag dunay mga take sa mga ministros PBCM, pag dunay mga take sa pagtulon ang PBCM, ang among pagtubag gibase didto sa iyahang mga pag-atake og ang among pagtubag gikutlo sa Biblia ingon ana nga plastada sa balaang kasulatan kung muhimo ta pagtubag
mutubag ba lang ta sa wala tay nadunggan, Brad Rome, o kinahanglan nga mutubag ta nga duna gitay nadunggan? Ato king paminawon ay sa kita mo tubag Brad Macarayo. Ato lang pagkabasahon kining nakasulat sa Proverbio sa iyang kapitulo 18. Bersikulo 13 nagayon din katong magahatag og tubag sa wala pa niya madungog. Maoy usa ka binuang og kaulawan alang kaniya. Oh, busa sa giingon nga katong maghatag og tubag sa wala pa niya madungog may usa ka binuang og kaulawan alang kaniya. Busa kun muhatag day kag tubag mo nay giingon sa Biblia. Ang nakasulat sa Biblia kun maghatag kag tubag katong maghatag og tubag sa wala pa niya madungog may usa ka binuang og kaulawan kaniya. Busa kaulawan di ay kung magtubag-tubag ka unya wala kay gibasihan sa iyang pagtubag unya kung doon na kay gibasihan imo rang hinimo-himo mo nang giingon nga kaulawan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Muna sa side sa mga ministros PBCM kung kami doon nami gitubag labi na gidala namo sa ire dunay hinungdan ni ana kay doon nami usa mi muhatag tubag doon na gimi nangadunggan. Mo nang giingon amo sa nang paminawan. Unsay prueba ana Brad Israel nga kanang gibasa ni Brad Rome nga para nga ang paghatag ni mugtubag kinahanglan nga duna gid kay madunggan ug duna kay mapamatian. Yeah. Ang gibasa ni Brad Rome, ang King James Version man ang atong basahon, Biblia ang Katoliko nga dunay pag-imprimatur ni Julio Cardinal Rosales ug ni usahan sa pagsulat sa mga scholar sa Biblia o protestante gingon. Sa panultihon, maura gyapon, panultihon kapitulo 18 bersikulo 13 gingon. Pamati una sa dili pa mutubag aron dili ka maulawan ug may sama sa buang-buang. Busa, sa gibasa Brad Israel, usa ta mohatag tubag kanang dunatay Madunggan. o dunatay madunggan ug mabatian. Kay kun pananglitan mo hatag-hatag tag tubag, unya wala tay nadunggan, unya maghihimo-himo ra tag huna-huna ba nga istorya, ato dayong istorya unya ato dayong tubag-tubagon mo nay kaulawan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kay doon na manggitao nga magparon-aron ba nga siya maalamon, pero mismo sa iyang mga pinulungan malaang siya sa iyang mga pinulungan. Naa ba sa Biblia, Brad Jiggy? Aduna, Brad Bacarayo. Basaw lang nato diri sa Biblia ang Katoliko nga may imprimatur ni Julio Cardinal Rosales ug pinag-usahan sa pagsulat sa mga scholar sa Biblia nga mga Katoliko ug mga Protestante. Dinhi sa panultihon kapitulo 18 bersikulo 2 kama 7. Ang buang-buang dili magsapayan kung may masabtan ba siya o wala. Ang iya maoro gyud ang pagpatuo nga siya maalamon. Kung siya musulti nag-among-among lang siya sa iyang kaugalingon kay malaang man siya sa iyang kaugalingong mga pulong. Sa atong nabasa Brad Macarayo sa giingon sa Biblia, ang aduna day tao nga magpatuo nga siya maalamon. Ug kung siya musulti nag-among-among na siya sa iyang kaugalingon kay malaang siya sa iyang mga pinulungan. Sama lang gud ni Mitchell Bindilio Brad Macarayo nga atbang kanato nga nangatake ka master ug nangatake kanato nga mga ministro sa PBCM. Ikapila naman nato na pamatud-an Brad Macarayo sa ire Brad Macarayo nga malaang siya sa iyang mga siltian ug sa iyang mga pinulungan. Oo, na? Nga ato nang pruebahan. Nya? Kung dunay paghisgot sa kauban nga ministro, Brother Jiggy nga mato pa kadaghan na pamatud-an sa ire, tinuod bitaw na. Kadaghan na. Nga naman mismo iya masinultian malaang siya. Nya, atong paminawan. Unya kung siya ra bay pasultihon, ingon ana day kami ra ba maoy mahulog nga hilabtunon. Kay kami daw kuno sigig pangatake ato ning paminawan no. Nya, tan-aw na to. Unya dinhi ang iya mga sinultian di ba mismo siya malaang atong pruebahan ang gisulti sa kaubang ministro. Nya, no? Malipot sa PBCM na bagoy pagdayig. Dahil kung nakukuha na nila. Puro gana atake. Ha? Ya. Natural kalakalang kayo may sarason. No? Naaraman di ay na. O, tanawa gani. Muna giingon na mo nga malaang. Patingala-tingala pa siya. Kining mga ministros PBCM. Sige, lagid puro lagid atake din hinako. Doon na bagoy sila pagdaig din hinako. Tanawa na, pahibong-hibong pa siya. Pero pag abot sa unahan, gisunod niya paglitok si Andila, unsay giingon, natural. Tanawa ra. Siya ra nagsulti-sulti, siya ra po'y mo pasabot siyang kaugalingon. Na! Tanawa ra ko na, mayingon siya. Tanawa ra ko Wallace PBCM, ako ra gihisgutan ana, nabagot sila pagdaig. Taon-taon ingon na yun siya, hunong lang kadiyot, ingon na siya. Natural. Kay, nagkalantugi, may sa rason. O na, tanawa, naaraman di ay na. Kay nagkalantugi, asa dapat ang pagdaig diha. Ingon ana nga sistema mo nang ingon ginahinay na to karog pagpamatod nga mismo sa iyang mga kaugalingon nga mga pulong malaang siya ha niya unya gawas nga iya ra kunong tingog ipabati
iya ra gid kuno ngalan hisgutan. O niya, atong paminawan ang iya na pong gisulti kay para ba nga atong maprubahan hinay-hinayon nato karon padayag o pagpabati ang iyang mga gipang istorya kay para nga atong maprubahan nga mismo sa iya mga sinultihan among prubahan gipakita namo nga kung kining tawhana makigbangga namo bisan pa sa iyang sinultihan di pa mi motandog sa doktrina sa iya pang sinultihan wa na guba na ang iyang mga na siya ra mismo mo nagguba-guba mismo sa iyang panultihon wa pa mi motandog sa Biblia wa pa mi motandog sa doktrina ha sa inistoryahan gigukod pa lang namo siya kanunay tanawa gani ug unsay nahitabo ha ya ato na sang paminawan gawas nga siya ra kuno mo hisgutan kuno iya ra kuno ngalan kuno mo hisgutan kuno namo kuno sa among programa ni atong paminawan no Dugay na po niya higala igsoon mga dayhag listener no? Niya salamat nga dili primero ang akong ngalan siging gimension sa ilang programa halos mahurot ang ilang oras sa akong ngalan gahit may permission dako ba nagbayad butin sa daon magpa-advertise lamang karon igsoon pagpila lang ng usa ka minutos dako na kaya na pero salamat pa sa mga ministros PBCM o niya dili na lang go dili kay ang tingog na lang go ilang ipadungog ako nagong picture no I like it ganahan ko na nga na-request po na akong kaubal mga mato pa na ikaw man lagi kaya sige anaya ay apel po ko tulong po ko nila ni ara ari atong niyora na mati maluluyo naman yung mga tawhana basig siguro iganahan na po na sila kaya nato itandem ko sa ilang Espiritu Santong piki tanawa ha ang among Espiritu Santo kuno piki unya matod pa na sa iyang gisulti nga gingon iya ra ngalan unya sige ra kuno mig atake puro sergi kuno atake unya ningon dayon siya iya ra kunong tingog ang among ipabati unya ningon dayon siya nga matod pa niya iya day kunong hulagway kuno ang ipakita ipagawas kay didto man sa pikas nga sibihan nga naapod ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa teleradyo sa RPN so ingon ana nga sistema nga gipakita natural nga gipakita tungod kay para pag-prove nga mao na siya ang nagsulti mao na siya ang nagyawyaw mao na siya ang nakiktinubagay kanamo nga mutubag sa ngalan Mitchell Bendilio kato nagyawyaw karon ingon ana nga sistema unya kung gipabati namo ang gisgutan namo ang iyang ngalan gipabati namo ang iyang tingog para pag-proba kanang naas Biblia katong maghatag og tubag sa wala pa niya madungog alang-alang man karon dad-on namo ang iyang ngalan sa ire unya dili namo ipabati unsay gisulti niya para diha namo gipasukan ug nganong ingon ani ang among tinubagan kun ingon ani ang among tinubagan tungod kay do nami nadunggan ingon ana nga sistema karon ug moingon siya panalitan kami mga taki sa iyaha siya hisgutan natural kay do na siya pagsangpit diri sa mga ministros PBCM sama atong yang giingon gitapad nila ang akong hulagway og sa ilang Espiritu Santo ang Espiritu Santong piki sa PBCM unsa man na hilabot na dili. Yung kami hilabtunon unya pag-abot niya sa imuha dai naa poy kay paghisgot sa mua. Ingon ana nga sistema. Niya tan-aw ngano na ingon ani ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Na? Niya pa. Unsa imong gisulti na atong paminawan? Niya kay nindot ni. Niya niingon dayon siya. Katong giingon niya nag-request ang ako mga kauban nga i-appeal pud sila. Kauban ka mo nagsulti? Hilig ra ba kag buhat-buhat og isulti? Ikaw ra mao'y nagsulti ana o say prebahan ta? Tanawa gani nimo nigingon sa kauban ministro gani ha. Nga matod pa niya kadagana namo na mapamatud sa ire. Nga malaang ka mismo sa imong sinultihan. Tanawa gani niingon siya iyang kauban nag-request nga ipa-appeal po kuno. Pero tanawa kinsa mao'y nag-ingon nga i-appeal? Siya ra mismo mo nagtukan nga siya ra mo nagbuot-buot ana. Paminawan ta. Niyaw? Sapon na. For your information, akong ihawak sa talang ay very special sa akong mga idalang PBCM. Ang akong nagulitang picture na ginautan na ito pa, ginagipastor. Yabi ko rin na akong mga kauban. Tanawa! Di pa nakaprove na may? Tanawa ang sinultihan. Matod pa na niya. Nag-ingon ako mga kauban, nag-request nga i-appeal sila. Tanawa gani, i-appeal po ni po ang akong mga kauban. Ngano nga imong ipa-appeal? Ngano, gihalangan ka na? Sa among tubag? Ha? Kana ganing imo ganing estilo ganing ipadala ganing sa kauban nimo di ba latos na prangka nga pag-istorya na ha ya mao lagi na nga kun musulti lagi ta timbang-timbanga sa ba pag may time kay aron dili po ta malabaanan ina nga sistema betan ang ta Brad Israel
sa balaang kasulatan Brad Israel. Sa balaang kasulatan. Tan-aon ta. Unsay tambag sa balaang kasulatan Brad Israel? Kung kita musulti, unsay gitambag sa balaang kasulatan? Kaya itong basahon diri Brad Macarayo sa Biblia ang Katoliko nga adunay pag-imprimatur ni Julio Cardinal Rosales ug ipanagusan sa pagsulat sa mga scholars Biblia ug Protestante gingon. Sa Sirach kapitulo 28 bersikulo 25-26 giingon. Buso sa samang pagmatngon, pagbantay sa imong isulti, timbang-timbanga ang matagpulong ug pagandam ug usa kandado alang sa imong baba. Tingali adunay usa ka tawo nga naghulat kanusa ikaw masayop ug kun dili ikaw magbantay may sukamod, ikaw sa kagalingon nimong mga pulong may lokapa diha sa atubangan niya. Oh, tadawa, sakpan. Una yang gisulti kami kunoy mga magsigig pangatake. Unya pag-abot na karon, pag-abot sa iyang gisulti sunod niya nga mga programa, gisgutan niya piki ang amo magtutudlo. Unya pag-abot ana karon, iyar ko nung tingog bati, pa hibulong pa siya nga maghisgot pa sa programa sa mga ministros PBCM. Hisgutan man niya sa master. Unya karon, niingon na siya. Nag-request ako mga kauban, ngay appeal sila. Ikaw ra mo ay nag-ingon nga mata pa. I-appeal po ni ako mga kauban. Nganong ipa-appeal man nimo? Ngano gusto nimong dalahigon sila sa imong mga sinultian nga wa na magkadimao? Niya, pribahan ta, niingon mangikag ipa-appeal. Mosampol ta? Sampulan nato ang nagsunod. Wa para ba mo ni tagud-taguran ning imong texter ba? Kining texter nimo ba nga nagsigig tawag nimo wa pa ni tagud-taguran namo diri sa programa? Ha? Pero gusto kang tagud-taguro na to. Kumaingon ka panalitan among programa. Igmor ang tingog mo gisgutan. Ikaw ra mo'y among gisgutan natural. Kay doon na kay mga isyu gibuhian sa mga ministro sa BCM sa among magtutudlo. Pangutana. Gusto man gikang ipa-appeal ang imong mga kauban. Bisan pang texter nimo, bisan pa ang caller nimo. Prangka nga pag-istorya na. Ug doon na mga atake nga gibuhian sa imong caller o texter, bisan pag dili nimo kauban diha sa imong programa. Katingog sa kamatuoran. Prangka nga pag-istorya lang paso na appeal. Mosampol ta. Niya, paminawa na to. Paminawa na to. Bisan pag caller ka pa, bisan pag texter ka pa, basta mo appeal kagatake lang paso gina. Unsay prueba? Atong paminawan, ha? Kay gusto makaning maminaw din siya sample, ya? Paminawan ta. Ya. Hello. Okay. Kini Bosa na tong kadiyot, ibalik na to nga nagtubag na siya. Isampol na mo ni. Nga bisan pag iyang kauban kanang tigbasan na diha ug mao nay padad-on na stima ug unsay isyo lampaso ang agi. Bisan pag cooler mga atake sa iya sa ere gidala gipabati nga pagtawag ng bindilyo ug pag-atake sa PBCM apel sa lampaso na. Pruebahan na to. Balikan na mo. Ya. Hello. Drive gini pag-ayo bindilyo ha, tarungag yun kay kini diri karon tagud-taguro na mo ni kay wala pakakatilaw nga gitagud-tagod na mo ning imong kulo kabildos nga texter og tali kanimo. Tan-aw na to mismo sinultihan. Kamuray mga unay sinultihan. Niya. Hello. Karong gabi una ato ning tagud-taguron. Kay pakita na to, ipakita na to gamay ra kaing kibo. Klaro mo pag-istorya. Mo lagi ni debate lagi ni. Mataglib ka sa iyong baba, paning kamuti gyud gani ka, magbantay gani ka ng imong sinutian, maura po na'y maunay nimo. At among pribahan karon aning kagabion. Niya. Sige. Okay. Ano na ka? Hello. Kanang na. Kasi mo kaya Katoliko ka pareha ra kanila. Tanawa ha, nitira na ang imong text, ang imong cooler ha. Nga matod pa niya sa iyang gisulti, kanang piki nga PBCM, unya gisgutan yang Katoliko, wala may labot ana sa Katoliko. Ha? Ngano man? Ha? Kung ang mga naminaw karon nga mga Katoliko, lantawa lang ninyo sa Facebook. Tingog sa kamatuoran, DXKD, RPN Dipolog, mugawas nas bindilyo anak tanawa ganig. Unsa iyang pagkahilabtunon sa nagkalain-laing relihiyon. Kini gidala namo ni karon sa ere kay gisgutan yang PBCM nga matod pa niya piki. Na dinhi gini karon ato dayong padayonon pagpaminaw. Kaya mga kasama na, wala na sila.
Nanambag di ini. Nga dili ko no mi ipaambat. Dili lang ko no mi tagdon ba? Kay ngano mugara lang ko no mi. Ha? Ano ang sa gisulti na dili ni pwede nga dili tagpagtagad ngano man. Kay luoy kay mga tao nga mahisalaag ani. Niya, ato dayong. So, aron ang mga tao, aron ang mga tao, makatimbang-timbang, o 15 na tudlog din, o 15 na makat. Ang tubag na ni Bindilyo dayon sa ilang kulo kabildo nga iyagi kunong ambaton kay para ang mga tao kuno makatimbang-timbang kinsa kuno tali sa PBCM o kaniya nga nagsultis dinog kinsa poy na makak. Okay, sige makigwinaswasay magkaka. Kini isampol na mo ni. Kini lang ganing istoryaha, isampol na mo sa nagsunod sa among programa ug maglantaw sa imong programa tiyong sa kamatuoran bisan pas Facebook. Makita nila, tanawa gani, kining sinultihan na lang daan kung kini imong gamiton tuwad o lampasog yun ang agian. Prangka nga pag-istorya na. Atong padayonan, pagpaminaw. Ang tao pre, ang tao pre nga kanang sa pangunahon na dili ka kamuso sa ilang mga doktrina. Ang buot man mo Tuana ha? Niiming na ang iyahang kulir ha? Ngamatod pa na niya. Ang tao kuno nga mutuo kuno sa among doktrina, wala kuno saktong panghuna-huna. Tanawa gani, imbis kay si Bindilyo, iya bang tambagan nga dili maayo nga buhian sa ire. Iya dang giingon klarohon nato, klarohon. O tanawa ha, pero tanawa nagpaaron dayon siya nga mudipinsa dayon siya nga ba dili angay isultit. Paminawa na to. Nyaw. ang motor silang doktrina, dili na insakto kahuna-una. Ano hapon? Ay tayo na istorya dili sakto pangunahon. Ay, in fairness. Okay, in fairness kuno ha. Matod pa na niya. Ay ambot man nimong gipasabot nga ang mutos ilang doktrina dili wala saktong panghuna-huna atong klarohon o nganong klarohon pa man nimo na gisulti nga matod pa niya nga ang mutos doktrina namo wala saktong panghuna-huna nganong gibalik nimo kay nagkaparehos gimong prinsipyo ha unya ya hinay-hinay na tanig latos ha hinay-hinay tag latos gamay balikan ta na karon tan-aw ta tagod-tagoron hangtod sugalan namo ni nga porsyon tanawa gani di ba mo balik nis imong kaugalingon mulutaw nga kini fabricated nga istorya-istorya ra ninyo na atong paminawan In fairness, atong koreksyon na ako na in fairness. Siguro, laing aspeto, dili, wala sa hasaktong kahuna-una, sumala sa pagkurunan sa Biblia siguro. Wala pre. Atong klaro ko. Dili, wala. tanawa gani mo depensa gani ka nga moingon pa gani nimo lumatod pa na nga karon ang mutos ilang doktrina wala saktong panghuna-huna ang mudawat ba una karon ingon ka pagtulunan ang katulugar mo inisabot mo na doktrina agoy pagklaro ba ya mo lagi ning makigdebate lagi ka na sa imong mga giistorya sigurado gokdon tayo ka prangka nga pag-istorya na gagmay ra kayong ligas prangka nga pag-istorya gamay ra kayong ligas sa imong sinultihan piti ang agi. Oh, piti ang agi. Sige, wala pa ta magtagod-tagod ha. Atrasan ko na ron, balikan ko na kay ako ginagkadong pinupinuhon karon nag-imo karong sayop sa imong text sa imong cooler og kanimo nga gitawagan sa imong cooler. Ya, padayon nun ta. Sila atakiha personal, ang atong itatake direksyon doktrinal. Okay, ato lang igiyahan ang imong punto kay basin ba ako Kamo nga nagsunod dati man wala kuno mi atakiha kuno personal, doktrinal kuno iyang pag-atake og ang iyang cooler. Ha? Doktrinal ilang pag-atake, dili day personal. Tanawon taniron. Og may baruganan maning tawana sa sinultihan. ay managsinag na ako gilod nga itudlo ang kamatuoran. Aw salamat kay imo gid itudlong kamatuoran usa man na. Dili pwede sa Biblia nga idahig nga ang Biblia nagpamatuod nga si Tomas Irin yung may Diyos Espiritu Santo. Ikaw, mutuo ka na. Kung hindi nga na ito ang pinagila sa baliti dati mo ito pangunan ko. Oja, kamatuoran ko nimo, Adventist ka nila eh. Ito ang amigo niya, hindi yung guys. Lagi. Mas, naraba po sila ingon kayo na ang tanan ko ng manawag na ako, Adventist ka. Tuana, matod pa na niya gipangutana. Unsay relihiyon nimo? Adventist ka dili, igon sa dili. Amigo ko nimo. Ang akong relihiyon, ha?
Assemblies of God. Karon tan-aw na to Assemblies of God ang iyang cooler. Amigo pagikuno niya. Ang pangutana karon. Dinhi na ta. Unsay gisulti? Gitudlo kuno ni Mitchell Bindilio kuno nga dili gyud kuno pwede nga idahig ang Biblia nga si Master Tomas Eugenio mao ang Espiritu Santo nga naa sa Biblia. Munay doktrinal. Prangka nga pag-istorya, doktrinal lugar kay nagisgot siya og Biblia. Pero akong unahon, unang-una, nag-ingon ang iyang texter nga matod pa na niya piki nga relihiyon nga PBCM pangutana do. Adto ako no sa Securities and Exchange Commission og piki bagyod ang PBCM. Adto ako no na. Adto ako no og di ba rehistrado. Ang pagtulon ang PBCM, lantawa lang. Ingon anak nga sistema. Unya unsay nakuha mo? Pag karon nga niingon ka nga matod pa nimo piki nga relihiyon nga PBCM. Mo nang giingon nga nagkapareho sa mong Bindilyo. Mao bitaw na sinultihan bitang Mitchell Bindilyo. Prebahan na mo nga mao na sinultihan ni Mitchell Bindilyo. Niya atong paminawan. Niya atong paminawan ang gisulti ni Mitchell Bindilyo nga parehas og sinultihan niya. Niya tanawa, piki nga relihiyon, no? Sa anak sa Espiritu Santong piki kadung na Espiritu Santong piki nga relihiyon. Katong nagunan ako. Moto sila. Tanawa ha? Di ba kung ang imong cooler Bindilyo may pasultihon, piki nga relihiyon nga PBCM? Kung ikaw may pasultihon, nakadungog na mo atong anak sa Espiritu Santong piki nga relihiyon? Tanawa gani. Di ba nagparehos ang inyong sinultihan? Kung ikaw pasultihon, piki nga relihiyon nga PBCM. Unya kung ikaw po pasultihon, ang kanang imong cooler po, piki nga relihiyon nga PBCM. Wala mo mauwaw nga pag-abot na karon nagkupot og baylos ang pagtulon ang PBCM. Asa nimo gipasukad ang pagkapiki? Sa balaod dinhi sa yuta? Kay kung sa balaod sa yuta gipasukad nimo, ay ang pagtulon ang PBCM wala magkupot og baylos. Dili rehistrado ang PBCM. Sadya nga narehistro ang PBCM, matawag ko ba rin nagpiki di ay sa mga mata sa balaod sa yuta? Asa nimo ipakita nga nakaigo ng imong pag-ingon nga relihiyon, piki nga PBCM? Nakaigo ka wa? Di ba wala? Ug makaigo ka kinira. Kung ang pagtulong ng PBCM dili rehistrado, pero rehistrado kaigo ng imong giingon nga piki ang relihiyong PBCM. Mo nang giingog bunganga ra sa baba mo, Bunganga ra sa baba mo. Busa nagkaparehos ra mo anang imong cooler. Tanawa gani ang imong gisulti, matod pa na nimo. Matod pa na niya sa gipangutana nimo. Ikaw mutuo ka nga si Tomas Eugenio mga Espiritu Santo. Unsay gitubag sa imong cooler? Amo na giingon nga mapag-isulti na sa balite kay mo mutuo pang engkanto, mura pog. Ikaw, kanang cooler nimo, nakasulti-sulti na dito sa balite, nana nito o anak na dito, unya nanay iyang na invite dito atong tawagan si Pastor Mitchell Bindilyo. Ako ipaklaro baya mo nang giingon kana bayang termino baya nga istoryahin balite, termino ra ba na nimo Mitchell Bindilyo? Pribahan na to. Niya. Imo man ning bersyon. Atong paminawan na. Pareha mag bersyon sa imong cooler oy. Niya paminawan ta. Aron tugon-tugon mga kaisonan, may pa na istorya sa balita kay moto pang kanto ana. Tanawa. Di ba ikaw mo imo ng bersyon? Unsa sinultihan nimo? Istoryahin balite. Unsa gisulti mo sa imong cooler? Ay pareha gapon nimo istoryahin balite. Tanawa di ba nagkaparehos mo? Nya. Unya asa na do? Anam nagsapondo. Mo na giingon lagi sa Biblia, masakpan lagi pagkaparehog balhibo. Sakpan gyud lagi. Pagparehos og balhibo, magkauban ginaon say prueba na Brad Rome. Ato lang pagabasahon Brad Makarayo kini kasulat sa Amos sa iyang kapitulo 3, bersikulo 3 nagingon dinhi. Magakakuyog ba ang duruha? Gawas kung sila magakauyon. Tanawa. Kakuyog ba ang duha? Gawas kung sila magkauyon. Munay giingos panultihon basta parehos og balhibo, magkuyog gina ingon ana nga sistema. Muna siya. Munang kung ikaw pasultihon, piki nga relihiyon ng PBCM, bisag rehistrado, ignog piki. Unya pag abot na karon iya pong cooler, ignog pud ang relihiyon PBCM, piki, bisag rehistrado. Unya, sa gipangutana mutuo ba ka nga si Tomas Eugenio, mong Espiritu Santo nga nasa Biblia, unsay gisulti dayon sa iyang cooler, mo na giingon istoryahin balite. Kung si Bindilyo pon, istoryahing balite, di ba parehos mo og sinultihan? Agoy, basin pa yung ginalahig lang ni Assemblies of God. Basin pa yung dili tinuod ka na. Tanaw na, prebahan na mo, kadili tinuod. Atong prebahan. Unsay giingon niya,
ang motoo sa doktrina nga PBCM, Brad Rome, Brad Jiggy, Brad Jisrael, niingon siya, ang motoo kuno sa doktrina sa PBCM, wala kuno saktong panghuna-huna. So kita lugar nga mga ministro sa PBCM Brad Macarayo, wala lugar sa saktong panghuna-una. Kung wala pa ta sa saktong panghuna-una, ngano maglisod pa magtubag si Mitchell Bindilio sa atong mga tubag sa iyang mga atake? Oh. Nagkababahaw mo yung mga pangutana nga wala ni mo ipangtubag Mr. Bindilio. Unya gawas ba ni ana, daghan baya ang mga namimbro sa PBCM nga namimbro sa PBCM nga mga profesional. Unya naglantaw pa gani na sila o naminaw ug ang uban naglantaw sila live sa Facebook. Oh. Ha? Na unya moingon ka yano-yanohon nimo sa nakapakadagan sa istasyonan lang nga nasudlan sa mga ministro sa PBCM nga naa mga langit ng lamdag sa kinabuhi, naa ang mga ministro sa PBCM nagwali. Unya moingon ka nga pike, unya wala sa saktong panghuna-huna ang mutuo sa doktrina sa PBCM. Kami may nag-drive sa doktrina sa PBCM. Muna giingon sa kauban nga ministro Brother JG nga matod pa na niya kami lugar nga mga ministro lugar wala saktong panghuna kano magkalison man lagi na si Bindilio. Ha? Na, nga naman lagi nga among matud-an nga ang iya masiluten wala magkadimao. Na, anawara. Unya gukdo na to, pamatud-an na to, nga hinimo-himo ra to. Unsay giingon niya? Unsay imong relihiyon? Mato pa des iyang cooler Assemblies of God ko. Higala ko nimo, tan-ahaw tani karon. Og Assemblies of God bagin ni tinuod. Kung Assemblies of God ka, dili ka magtawag-tawag dito ni Mitchell Bindilio. Nga naman, tungod kay unsa man. Kiniyo. Niya, unsay gisbuhat ni Mitchell Bindilio dito sa Assemblies of God nga iyahang gidala siyang programa. Kini gisgutan na namuha kay ang among gigukod ani, ang among gitira dili ang Assemblies of God. Gitira na mo ni ang nagpatuo nga membro kunos Assemblies of God. Unya tuan ni dayo ni Bindilio, tuan dito ang simpatiya ni Mitchell Bindilio. Ha? Naibulong ta Assemblies of God kuno siya. Ni pag-abot ang simpatiya to ang Mitchell Bindilio. Bisan pa og ang pagtulon-an niya Assemblies of God, kung tinuod ta granting without admitting nga siya Assemblies of God nga namimbro sa diha. Ngano ang simpatiya tuan ni Mitchell Bindilio nga si Mitchell Bindilio nangatake man sa Assemblies of God. Pribahan na to. Ha, diyo. Ikaw ra Mitchell Bindilio, mahoy maunay ani og ang cooler mo. Ayaw dalay higa ba? Mandahig naman pagkakubang grupo. Ayaw raw. Niya, paminawan ta, pribahan na mo. Ha? Nga dili ko na membro sa Assemblies of God. Ha? Atong pribahan. Niya, kung membro pa sa Assemblies of God ni, ang pangutana wala ang simpatiya dito ni Mitchell Bindilio. O kung pananglitan, granting nga kami. Ha? Granting. Without admitting, tugot ng tasoy pag-uyon, uyon ng tasoy pagtugot. Ang mutos, doktrina sa PBCM, wala saktong panghuna-una. Ang pangutana, kinsa may wala gamitang huna-huna anido. Ha? Nga nagpatuo ka Assemblies of God ka nga membro ka. Pero si Mitchell Bindilio nangatake sa Assemblies of God. O say pray ba? Paminawan ta ang atake ni Mitchell Bindilio. Ha? Para mauwaw. Ay sos, mo lagi ni ako mauwaw ko ani oy. Niyaw, paminawan ta. Disgrasya. Ngano nang dili pa nagtawan o sa prinsipyo sa Biblia sa Santiago 2:10? 2G sa gaingon, kay bisan kinsa nga magabantay sa kay natibukan sa kasugoan apan makalapas siya sa usa ka bahin niini, siya mahimong malinapason sa tanan niini. Tanawa igsoon, tanawa. Unsay gigon sa Ginoo, bisan kinsa nga magabantay sa kinatibukan sa kasugoan, mula pa sa usa, lapas tanan, mo nami gusto ayab lapasa, ayab sa ilori, bisan pa sa katuldo ko sa kakudlit. Kaya himo ganing sa ilo anak mo sa nito man kasiyam, pero sa imong ilapas, lapas ka tarang. Sa lahat nga pagkasulti mga kaigsoon mga kigalaan, why pulos? Nito man lang kas pipila kabahin, imong ilapas ko sa lapas ka tanan, lapasan na lang tanan, oras gihapon. Nanira rin siya sa mga pagtulunan nga wala magtuman sa napulo kasugo kay kaupat adlaw ipapahulay, gitira niya. Unsa ang usa sa iyang gitira aning gisgutan niya. Oh. Sika, tumatuman ka ko siya. Parehas mga Pentecostal ka, mga Assembly of God, mga upang mga reliyon. O, bisag di alat akotob! Nganong gitira man ni mo na daw nga walay pulos? Ha? Una tanawa og kanang kulir ni mo, tanawa gani og naghunahuna ba siyang sakto, anak? Mutawag ka sa nimo, tambagan nga muni, anak, ayaw silang ambata nga ikaw mismo, kusog ka ikaw mukuhit dito siya pagtulunan? Agoy, pagklaro ba ya? O saan, nasakpan wala? Aha, tanawa! Mo lang ginigiigon. Bisan pag imong sinutian sa tinor pa lang sa sinutian daan sakpa na.
Ha? Klarong hinimo-himo na. Ha? Tanawa gani. Unta dili nimo na atakehon kay ngano Assembly of God na ang nagdayo nimo. Ang ingon nimo higala nimo. Na, tanawa usay gibuhat mo. Ngano nang atake ka? Agay! Nasakpan lagi! Nasiyat mas kabuk diritso. Tanawon tanibi. Brad Jige, mura kadumdum ta ba? Nga, sa iyang programa, nagdapit sa iyang kauban, nagdapit siya bagang muni. Atong sulti mo, tawag ka nako, unya ako kang tubagon, unya mauni, magpatuo ka nga kuhan. Ani, ina ng sistema, muna giingon, mara kadumdum, tas gisultis atong Ginuso Kristo. Kung sa gisultis atong Ginuso Kristo, di Brad Jige, nga dunay tao nga, nagkuha og yang kauban pero pag-abot na silang duha og unsay gidangatan po atong nagkabig sa iya og naguyod sa iya kuno sa gidangatan mao po'y gidangatan sa iyang naguyod. Basahan lang nato diri sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 14. Pasagdi lang ninyo sila mga magtutultol nga buta ug kun ang buta magaguyod og buta sa gahong mga hulog silang duha. Sa ato nabasa red makarayo sa giingon sa atong Ginoong Hesukristo, aduna day magtutultol nga buta. Ug kun ang buta magaguyod og buta sa gahong mga hulog silang duha. Sama lang ni Mitchell Bendilio og kini yang caller nga yang gipangutan ako unsa ang reliyon ang giingon Assemblies of God. Kung ako pa niyang caller dili ko mutawag ani ni Mitchell Bendilio oy. Kay ngano gatake ko daw nga among reliyon. Unya si Mitchell Bendilio ko donta respeton punta niya ang Assemblies of God kay ngano Assemblies of God gud ang reliyon ani ang caller. Sama na gustong gibasa ganina dito sa Panultian kapitulo 18 bersikulo 2 Kama City nga adunay tao nga malaang sayang kagaligong mga sinultian og dito sa gibasa ni Brother Gisrael ganina dito sa Sira kapitulo 28 bersikulo 25 ngadto sa 26 nga kinahanglan magbantay kay sa sinultian og timbang-timbangon nimo yung pinulungan kay basin adunay tao nga nagulat kano sa ka masayop ug kun dili ka magbantay basin may lokapa ka diha sa tubangan niya. Tan-awa si Mitchell Bendilio og kini ang caller. Di nangauwawan. Mitchell Bendilio, may pagitapan na lang nimo na imong caller na sa imong programa nga tingog sa kamotoran aron kamong duha. Permente mawalawan. Tanawa. Ha? Tanawa lagi do. Unsa ba? Ha? Mao lagi na. Duwagi pa. Muna giingon may palagi kuno gitapan mato pa ni Brodjigi may pagitapan nimo na imong caller diha. Unya i-apel nimo na baron nga kamong duha mulabok sa BBCM aron pod nga sa matag tubag namo lampaso po ng imong caller. Ha? Himo nang kauban nimo gani diha. Kay para masampulan nato ang nagsunod sa imong programa o ang nagsunod sa among programa. Ang nalantaw sa Facebook diha sa inyong programa o nalantaw sa Facebook sa among programa. Ana ra? Ha? Yagit-hagit ka na, ha? Nah, mao lagi na. Unya, matod pa na araban niya nga unsay gi kuan niya ang iyang gi sulti matod pa niya aron matimbang-timbang ba kuno sa mga nagsunod kuno na minaw sa ilang programa nga hisgutan kuno ng PBCM dili pwede nga dili kuno ni ang baton ang PBCM tungod kay para makatimbang-timbang ang tao kinsay na makak o kinsa ang wala na makak unya do pangutana Assemblies of God ang imong caller unya gadong giatake nimo na mo nang gipaninglan kas kaubang ministro Brother Jige sa tinor sa iyang sinultian nga paningil dili unta nimo atakehon magbaton kag respeto kay kana ni dayo nimo imo nang kauban nga ganong imong atakehon iyang pagtulunan ang wala pod gamitang hunahuna pod grante nga siya Assemblies of God ngano nga ang pagdayo naa nimo unya ang iyang pagtulunan giatake maora po din na miyembro nga malipay atakehon iyang pagtulunan tanawa gani unong tora otro gani magbuhat gani kadiha nga dunay kulir ka imong tubagon tarunga pag-briefing aron di ka masakpan ba? Angay lang mo na buhaton, ngatos kaatbang ni mo uban, pero dito sa mga minister BCM, sakpan gil ka pirme. Tanawa, o sinita mo. Muna gingon na mo. O kini debate, hangakon lang yung ka. Kaya nga, gukod-gukuron lagi ka na mo. Gukdon ka. Matag pulong nga mo gawa sa baba, bantay gyud. Kaya kung di gani ka mabantay, piti ging agi. Piti. Piti gyud, ngatos kasaypanan ang imong mga isinultihan. Tanawa. Muna, mato pa. Di ko na siya mamakak. Nya pag-abot na karon nagbuhat-buhat og istorya. Assemblies of God, nya atake, nya wala masakiti ang namiyembro sa Assemblies of God. Unsa ka tinuod na Bendilio? Dawa. Sakpan. Nya pa? Matod pa na niya sa iyang programa nga ato mga previous nga mga programa niya, matod pa na niya, di siya mga atake pero pwede pang atake. Unya sa tinod nga pagka-istorya, siya rampoy mo ang kunani mo na giingon lagi nga ang gibuhat mo mubalik rapod sa imong kaugalingong ulo. Unsay prueba ni ana nga atong basahon Brad Gisrael ang Biblia. Niya atong basahon diri sa Abdias kapitulo 1 bersikulo 15 gingon ang adlaw ni Jehova haduol man sa ibabaw sa tanang mga nasod. Gingon
Ingon sa imong gibuhat kanimo pagabuhaton kini, ang imong gibuhat magabalik sa imong kagalingong ulo. Oh, tanawa, mo lagi na, mo nang nahitabo ni Mitchell Mendilio nga ang iyang gibuhat bubalik ra pod sa iyang kaugalingong ulo. Nagbuhat-buhat og istorya, texter kunuhay aron laban ang mga ministro sa BBCM pero kanunay malampaso ang agi. Niya, ang iyang giingon nga mato pa dili magbakak sa tinuod nga pagkaistorya. Niya, atong paminawan. Pagtugaan ko nos tinuod, Mitchell Mendilio be, tanan ba gyud nimong isulti pulos tinuod? Niya? Mutubag man mutubag ni. Atong paminawan, ang iyang tubag ani. Tanan ba gyud gisulti nimo Mitchell Mendilio pulos ba gyud tinuod? Ang tubag ni Mitchell Mendilio, atong paminawan, atangi kay plastar namo ang iyang mga gisulti nga tan-aw nato og unsay iyang tubag. Kung ang tanan ba nimong gisulti Mitchell Mendilio puros ba tinuod? Niya, paminawan taon sa iyang tubag. Mga bitaw na nga, di sa may dili ko baka ko ng tanang tao, o niya nato pa nimo, yudyoron. Mga bitaw na nga, ang yun dito masahon. Daghan bisan na sa... Okay, daghan bisan... Ano? 3-4. 3-4? Wala gayod, kinahanglan, mami na tudon gayod ang Diyos, bisan pa kung baka ko nagta ng mga tao, ingon sa nahisulat. Okay. Kayo ang sabi ay, ang tanang tao, bakakon. Bakakon. Ikaw sa tarkat ng tao ka, kabaw. Tao. Tao, bakakon ka. Kana po ng text na to, tao, kabaw. Ay ko, kailangan... Post kong kadiyot! Nindot ni! Tanawa gani ng imong kauban mismo diya, nga wala nimo ma-briefing og ayo. Di ba nag-ingon? Kana nagtawag, kana, ikaw, si Stil Katilin sa mga tao ka dili. Siya, tao. Siya, bakakon ka. Kanang nagtawag na to, ang kanang kulir na to, kanang nag-text na to, unsa man na siya, kanang kabaw na, tao. Ingon di ang kauban, ambot. Tanawa ra. Mismo ang imong kauban gani. Dili na gani gadawat sa imong ingon nga, bakakon. Na, tanawa. Na, nag-ukon-ukon na gani ng kauban nimo. Ay, klaro ha ba? Magbuhat gani kag tema, sabta ng imong kauban. Aron nga dili makakontradict na inyong prinsipyo diya, tanawa gani. Ningon siya, kay giingnan naman siya, ay, kung tao ka, bakakon ka. Una ka na nag-text na to, tao na, kabaw na, mananap na. Ingon din siya, ambot. Natanawa ha? Aksyog katawa ang iyang kauban. Tanawa, o gidawat ba? Girespetaran unta ka Mitchell Mendilio. Kay nga man, ikaw gun mo nagdalastima o niyang ano na yung anak mo na. Kay wala man masaktog, briefing. Na, tanawa, pagsabot sa lagi mo. Tanawa, nagidala ninyo sa ere, ibangga ninyo sa BBCM, tanawa di. Pero minting, sakpan ang imong mga sayop sa imong sinutihan. Bisan pa ang estilo ninyo sa inyong pagtawag-tawag niyo o sa bisan paswali ninyo. Tanawa, o sinitabo. Di, bulilyaso ang agi. Na, tanawa, padayon mo ra, unsay gi pasabot din siyang kaugalingon. No? O ngayon ba po siyang tao, bakakon siya. Karon, o tayo tambag ni Apostol Pablo, Episo 4:25. Kay bakakon man ang tanang tao, o sa gingon, ato masahon. Ano na itong klaro na? Ako sa mapunoon na. Ako bakakon ko. Tarawa! Tarawa! Unsay giigon? Episo, pag-igon niya, atong klarohon naunsa ba po noon na ako, bakakon ko. Mo nang klaro ginya. Giklaro gikuno niya nga siya kuno bakakon. Siya ra ba? Ikaw ra ba nagsulti ba ya ana? Na masakit ka sa mga ministro sa BBCM? Imo man ang sinultihan. Ang pangutan na karon kay gikuwit ni mga ministro sa BBCM. Gusto man kag kinuhitay. Wala pa ko sa doktrina. Wala pa ko mutandog sa doktrina mo. Ang gitandog ko, ang imong sinultihan sakto bagig ka og sukod kung makigbangga ka sa mga ministro sa BBCM. Na, tanawa. Na, tanawa lagi. Na, dinhi na ta. Sugalan nato tong iyang giingon. Wala kuno atakihan yang mga ministro sa BBCM personal, kundi doktrinal. Kanang iyang gisulti nga matod pa na niya. Ako bakakon ko. Matod pa na ni Mitchell Mendilio siya kuno. Tanawa, iya man ang giangkon. Giangkon na niya. Apagutahan na karon. Tinuod ba? Ang giingon ni Mitchell Mendilio. Tanaw na to. Kung kining gisulti niya dito sa iyang texter, nga wala kuno niya atakiha si Master og ang mga PBCM nga mga ministro, ang mga ministro, doktrinal. Kining personal kung dili doktrinal. Kung wala gani may ipabati, di gani may makapabati. Nga namirsyonal siya sa PBCM o namirsyonal sa diha kang master, muna klarong pagka-istorya, husto siya. Pero magkapabati gani be,
nga na personal siyang master, bakak gyud ang iyang giingon nga wa siya mangatake personal. Paminawan ta ha. Kini Bindilyo, personal ni dili. Tanhaon tani karon. Ha? Tan-aon tani karon og tan-aon tani karon og wala bagyo ka mamersonal sa PBCM. Kini personal ni dili. Pa ilan akong itumot nga kompetensya sa ilang Dios Espiritu Santo. Na? Pero, bago ang ilang Dios Espiritu Santo, naka-Amerikana ko. Tuwa na. Doktrina lugar na. Ang pangutana karon doktrina me nga kini Espiritu Santo mao ni Espiritu Santo tinuod kay nag-Amerika na. Gidoktrina na mo na wala. Natanawa ni tandog naman kag Amerikana unya unsa man personal na dili. Da, tanawa, di ba purting nasakto iyang pag-angkon. Sakto ang iyang pag-angkon. Prangka nga pag-istorya na. Sakto gid ka Bindilyo adto. Ha? Tunayon ka ba nga bakakon ka? Ikaw may nag-istorya na. Ikaw may nag-angkon na. Among gipribahan. Mato pa wa ka mga atake personal. Mato pa nimo doktrinal ang imong atake. Ang pagutan nga nabot kag sinina. Asa gawa sa biste unsa pa? Gawa sa biste unsa pa gid iyang gisgutan. Paminaw, padayon ta. Ang ginuhatan, questionable. No? Yung ganitong questionable igsoon, nga naman, kamo rin nahibalo, o ako, katurang nag-fix na ito rin, nahibalo, ipag-questionable kaya ng Espiritu Santo nga, nakapandin na ko nga sa ilang ipakita na video. Siguro na ito na mga drawing sa PBCM, I like it. No? Ganahan ko. Itapad ang akong hulagway sa ilang Diyos Espiritu Santong tiki. Sa ato pa, ako'y ginuwin. Tarawa, katawa na. Ang pangutana karon, do. Nahusto lugar ang imong pag-ingon. Asay gibutang, asa katinuod tong imong giingon nga matod pa nimo. Wala nimo atakiha ang PBCM personal kundi doktrinal. Pangutana, nganong naabot ka magbiste? Nganong naabot pero ang kinaiya ang binuhatan. Tanawa. Ang pangutana do, doktrinal na dili. Ha? Tanawa lagi mo ni giingon sakto gi ka. Nga ingon kag bakakon ka. Na? Unta di ka mo ingon nga doktrinal. Akining personal wa ka mga atake personal. Ngano man? Mutira man ka sa biste, mutira man ka ngadto sa binuhatan. Ha? Tanawa. Di ba pag mutira ka sa biste o ingon man sa binuhatan personal? Nah, tanawa, kami, nanira ba minimog personal do? Wala. Mismo sa imong sinultihan, ikaw ra, may among gibalikan sa imong sinultihan. Ha? Tanawa ra. Tanawa, di, piti ang agi. Asa pag yun, tanawon, tani karon. Atong tagutaguron, muna gingon na mo, aning kagabihion karon. Among tagutaguron ang iyang mga sayop. Niingon siya, nga mato pa, dili kunomi niya atakihon sa personal, kundi doktrinal. Nakapabati nami. Una, piti ng agi. Niya pagid ang labang piti, o. Kini, unsa man do, doktrinal ni. Niya, paminawa na to ang imong gibuhat o imong gipanulti. Batok sa among magtutudlo. Kini, unsa lugar ni, doktrinal lugar ni. Kini, o. Ha? Tanaw na to, ha? Plastar na to. O niya, paminawi, ha? O doktrinal ba yun, eh? Tanawa, di ba di personal? Aming among Diyos Bindilyo. Kanas po mas ihenyo tuting senyor, kung manulag na, mupupot-pagupot ka babae, dili na mo na mapugnan. Di rin sa ama mo na Bindilyo, kay mo na gahom sa among Diyos. Os kong kadiyot, asa man kuno ka diha nakadungog, nga nagdoktrina mi, nga ang gahom ni Master, mauna nga nagbato sa uduna siya, muni mato pa nimo, giingon nimo nga dili og manguwag. Ang pangutana ko, ikaw may nagsultian ha? Among gisubay kay wa man ka mga atake personal. Doktrinal ba kag imo? Gidoktrinal lugar na muna. Asa nimo na gikuha? Kinsa mga ministro nga nag-ingon nga mauna ang gahom sa among magtutudlo? Agoy, pagklaro ba ya? Gipaninglan ba ya ka na mo ana? Nakapamati ka? Gilanta na mo Facebook, wa man lagi nimo na pamati. Na tanaw lagi. Na, unya, do, personal na kag gisulti mo dili. Ngano na personal ka? Di makakama personal kay doktrinal lagi mo. Na, tanawa, padayon na to. Friend, relax lang po so, friend. Dili na kinulukoy, friend. Dili na kinulukoy. Dili na kinulukoy, ha? Sa ato pa. Tinud-anay din eh. Tanahon tanay pag-abos tumoy karon.
ang PBCM disente kayong doktrina. Ang ilang Diyos, Espiritu Santo, naglongpong ang babae. Kay dili kapugnan ang ilang Diyos. Maulaw ana. Na, tarawa! Di bagi uaw nimo ang PBCM? Kanang imong giingon? Unya wala pong ka mauaw? Nga sa wala pa nimo na isulti bisag dili daghanang misuway sa pag-atake ana dinis mga ministro ng BCM unya nakapugong ba nga daghang na miyembro sa BCM? Nakapugong wala. Nidaghan ang PBCM nga mga miyembro tungod kay wala may magdoktrina ana. Wala na mo na ingon nga amo karong gidoktrina nga pag-abot ana mao ni gipasabot na mo ang tao sulod mo kay mao ni ang gahom ni master. Kanang bahina. Ang panghutada karon, di ba klaro nga nagtumo-tumo ka? Uli ang pangutaan na karon, niingon ka, waka personal man lagi ka. Sakto lagi ang imong giingon nga, baka kun ka, ikaw may nagsulti ana. Ha? Ikaw ra nagsulti ana na, gibalik ra na mo na, amo lang gipuribahan. Unsa ka tinod mo gisulti nga giangko nimo na, nga ikaw baka kun ka. Na? Tanawa, unya, wa mi ka pamatuod. Unya kinsa man ni nagtumo-tumo. Kinsa man ni nanambag, nga matod pa, basta pastor ka, dili pwede nga magtumo-tumo ka. Unya, kung makapamatuod gani ka daw, hagiton ta ka. Kinsa sa mga ministro sa PBCM nga nag-ingon nga gahom ni master ng pagmatog asawa, unya ka nang imong giingon nga uwagan. Be, na? Pabatiya, kinsa kuno nga mga ministro, kinsa ngalan? Ha? Kanang nagkupot sa programa, ha? Mga langit ng lamdag sa kinabuhi, ipabati ang tingog, isulti ang ngalan. Di gani ka makababati, anak, nagpasabot, nagtumo-tumo ka. Unya karon kay ikaw mismo nanambag maka nganong wa makamutuman sa imong tambag nga nanambag maka unsay gitambag nimo niya paminawan ta unsay imong giingon paminawan ta nga mismo siya sa iyang kaugalingon dili mutuman sa iyang gisulti nga tambag. Ang pangutana do, kinsa man tong bindilyuha ang nanambag ang iyang programa tingog sa kamatuoran. Kinsa man pong tong nagbuhat-buhat og istorya ganiha o kinsa man ning nanambag nga basta pastor ka, nagdala kag simbahan dili gyud ka pwede magbuhat-buhat og istorya di pug ka mamak-ak. Ang pangutana do, kinsay nagsulti ana? Di ba ang ngalan Mitchell Bendilio? Pastor gihapon? Unya ikaw kay Mitchell Bendilio pug ka pastor pug ka. Mo na gibalik-balik na mo sa ere. Pila day ka buok Mitchell Bendilio nga pastor. Ha? Unya karon kay di man day gusto ang usa ka Bendilio nga matod pa niya ang nadungog na to karon dili magtumo-tumo. Unya katong ganihang giyaw-yaw ganiya sukad pa sa atong gipabati ka ganiha nga inyong nadunggan ang iyang tingog ni gawas. Ni angkon, namakak unya pag-abot na karon, mao kuno nang gahom sa among magtutudlo kuno katong giingon niya uwagan. Ang question karon kinsa lagi para makapamatuod ka sa kanang imong gisulti dili binuhat-buhat og dili tinumo-tumo. Tanawa gani. Ha? Nakapamatuod kang duha mo kabuk Mitchell Bendilio. Usara ang pangutana nganong dili ka mutuman sa imong kaugalingon kay ikaw ra mismo nagsupak-supak sa imong kaugalingon. Mo na giingon. Si Bendilio misulti, si Bendilio nisupak sa iyang gisulti. Si Bendilio nagpahayag, si Bendilio pod nisupak sa iyang gipahayag. Si Bendilio nagsulti, si Bendilio pod nagpakaulaw sa iyang kaugalingong sinultihan. Ikaw raman ana, gibalik na mo na, imo na, agwantahan na nganong imong bangga ang mga ministro sa PBC. Na tanawa. Nya, unsa man na do? Unya, matod pa na niya. Ha, tanawon ta gani. Karon kay niingon man ka nga matod pa nimo wa ka mga atake personal kundi doktrinal sugalan ta kuno nis doktrinal be. Nag-ingon siya kaganiha nga ang iya kunong gisulti iya gid kunong isulting kamaturan nga dili pwede nga idahig ang Biblia nga si Master Tomas Eugenio mao ang Espiritu Santo diya sa Biblia kay ang iyang prinsipyo atong previous niya nga mga istorya nga matod pa na niya sa iyang gisulti nga asa mabasa ang Tomas Eugenio sa Biblia kay dili mabasa apiti nga Espiritu Santo ang iyang prinsipyo ana kana gyung mabasa pero ang dili mabasa mo nay dili tinuod ang pangutana karon be ato karong prebahan tanawon ta
Kinuhitay na tas doktrina do. Tan-aon tani karon do. Ug magkapamatuod ba ka? Di ba mismo pa ang gidriban mong doktrina mahimong di tinuod kung paumhan ang imong prinsipyo ug baruganan. Nga giingon asas Biblia Tomas Eugenio. Unya, mo na giingon nga diha mo gawas nga piki ang imong gisulti. Ang pagtulon ang PBC. Bitan-aon kuno nato be. Brad. Tan-aon kuno nato. Tan-aon nato be. Nya, pabor nako ang nakasulat dire sa pahina 77 sa mga panghitabo. Giingon no, akong awhagon katong nagaangkon nga nagatuos kamatuoran sa paglakaw sa panaghiusa kauban sa ilang kaigsuonan ayaw hatagi ang kalibutan sa paghuna-huna nga kita nagpalabi sa kasigpit kita wala magkahiusa nga dili man nagsama ang atong pagpanudlo likay ang pagkabulag-bulag. Palikayan dahil kuno ni Mrs. White ang pagpanudlo nga dili magkahiusa ug magkabulag-bulag nga mga pagpanulti sa tanan nga mga SDE ug sa tanan nga mga Adventista del Séptimo Día. Karon, Brad Israel, makuha ta karon og usa ka basahon nga sila nagkahiusa tanan nga mga SDE ana. Butang ko pananglitan sa pag-ila sa mga Adventista o sa SDE ngadto ni Mrs. White. Unsa si Mrs. White, Brad Israel? Manalagna para sa iyang mga kauban, Brad Macarayo. Niya atong basahon diri sa gikan sa kasing-kasing sinulat ni Ellen G. White sa pahina 3 pasiuna gingon sa episo 4:11 naglista si Apostol Pablo sa 5 kadagkong gasa sa Espiritu Santo, mga apostoles, mga manalagna, mga magwawali, mga pastor ug mga magtutudlo. Ang mga Adventista nagtuo nga si Ellen G. White adunay gasa sa pagpanagna. Apan ang iyang kinabuhi ug pag-alaga daghatag og kamatuoran sa ubang mga gasa usab. Dili ikatingala di ay nga wala niya ipakutob ang pagpaila sa iyang buluhaton sa pagkamanalagna lamang. Nagsulat siya kaniadto nga ang akong buluhaton naglakip sa usa sa buhat sa usa ka manalagna. Na karon tan-awon ta ha, si Mrs. White di ay giila nga nakabatog hiya sa pagpanagna. Asa pa Brad Jiggy nga ang tanang mga Adventista del Séptimo Día nag-ila nga si Mrs. White nakabaton gyud hiya sa pagpanagna. Basahan lang nato diri sa basahon sa SDA sa lagda diri sa pahina sa 61 pangutana City tubag City pangutana 8 tubag 8 pangutana 9 tubag 9. Unsa ang duha ka ilanan sa matuod nga iglesia nga salin sa Dios tubag Bugna kapitulo 12 bersikulo 17. Magbabantay sa kasuguan ug adunay pagpamatuod ni Hesus. Pangutana unsay giingon mahitungod sa pagpamatuod ni Hesus tubag Bugna kapitulo 19 bersikulo 10. Ang espiritu sa tagna busa ang katapusang iglesia kinahanglan adunay manalagna. Pangutana ang hiya sa pagtagna gipaila ba sa mga Adventista del Séptimo Día? Tubag oo si Mrs. Ellen Goldwhite giila nga nakadawat ning hiyasa. Ang iyang daghang mga sinulot nga gibilin niya kanato nagdala sa matuod nga ilanan nga gibutang sa Biblia usa ka matuod nga manalagna. Sa atong nabasa Brad Macarayo, aduna day matuod nga iglesia nga salin sa Dios. Ang nga kung unsa ning iglesia nga salin sa Dios mo ning katapusang iglesia nga adunay manalagna nga kung kinsa nilang giila nga manalagna mo ni si Mrs. Ellen Goldwhite. Sa to pa, ang katapusang iglesia, maodeng ang Adventista del Séptimo Día o SDA nga ilang nga manalagna si Mrs. White. Karon, ang pangutana karon kay ang tanang mga Adventista nag-ilaman nga si Mrs. White nakabatog hiya sa pagpanagna. Sa ato pa manalagna o propeta si Mrs. White. Ang pangutana karon, niingon man ka unsay gisulti nimo? Mitchell Bindilio gidawat man nimo na? Ang tubag wala, ikaw ray pastor nga naglahi. Kay kung gidawat pa nimo na, nganong mi-challenge ka man? Unsa ang challenge mo? Niya, paminawan ta. Kay gusto makagdekag, gusto makagbinunkagay de sa rason di ay. Unsay imong gi-challenge. Nag-ingon ka niya. Paminaw, o gidawat ba nimo ang pagkamanalagna ni Mrs. White? Niya, paminawan ta, tanawa, matod pa. Gihagit nimo ang mga pastor, mga preacher, ug matod pa na nimo ang mga religious program. Niingon ka gamatod pa nimo nga makabasa nga si Mrs. White nag-angkon nga siya propeta. Why mabasa? Kung dunay gibasa, iyar nang kaugaling opinion. Pangutana, ang lagda ug ingon man gikan sa kasing-kasing. Kinsa man ang basahon di ba inyo? Ang pangutana karon, ha? Nganong gidinay man nimo nga ang katapusang iglesia sa gibasa ni Brajigi mauman ang dunay manalagna gingon kinahanglan nga adunay manalagna. Pag di mabutangan ang katapusang iglesia sa manalagna, dili pa na maong katapusang iglesia. Basis lagda, ang pangutana karon
Nganong nag-ingon man ka nga dili manalag dili wala mag-ingon si Mrs. White nga siya manalagna. Kinsa man manalagna dahil sa SDA kay mao man dahil kanang katapusang iglesia. Dili pa dahil mao ang SDA o dili mabutangan ng manalagna. Kinsa dahil dili si Mrs. White. Gitubag ba nimo na? Wala. Ngano ni supak man kado? Ha? Tanawa. Naningon ka. Giatake minimo doktrinal. Tanawa na ka pamatuod ba ka? Di ba niingon ka dili pwede nga ang Biblia idahig nga si Tomas Winyo mao ang giigon nga Espiritu Santo. Dabig sugalan ta kado. Asa pod mabasa sa Biblia nga gidahig po nimo nga madahig pod ang Biblia. Nganong gidahig mo po nimo nga ang katapusan nga iglesia mao ang Seventh-day Adventist ang pangutana question. Asa mabasa? Nga Seventh-day Adventist ang pagtulunan ni Kristo. O sa imong tubag, matod pa nimo Seventh-day Adventist ang relihiyon ni Kristo. Ikaw ba nagsulti na? Gisugalan. Imo ni puslan nga imong giatake ang mga ministro of BCM. So sa ato pa nilumpagay ta sa rason. Unsay giingon nimo? Ang relihiyon ni Kristo, kini na lang, atong paminawan. Unsay relihiyon kunong Kristo? Paminawan ta, niyaw. No? Kaya, isa na ito hatagan ito. Asa mabasa na ato na Sa Biblia nga, Sebastian Sentis ang relihiyon ni Kristo. Okay. Na una-una mga kaigsunan, imong ipangutanan, asa mabasa? Nga Seventh-day Adventist ang relihiyon ni Kristo, atong basahon. Natanawa. Ano to, ha? Lucas 4:16 sa DY version. Bisag di alat takotog. Iyang gisugalan, gidawat, kay gipamatunan niya ang relihiyon ni Kristo, Seventh-day Adventist. Ang pangutana, asa nga translation sa Biblia nga nag-ingon, Seventh-day Adventist, ang relihiyon ni Kristo. Pero tanawa, nag-ingon ka Seventh-day Adventist ang relihiyon ni Kristo. Kini na lang, unsay gisulti. Ha? Kinsay sugod sa SDA. Kay ang relihiyon ay ni Kristo, Seventh-day Adventist man. Diyan na day ang Seventh-day Adventist di ay. Ha, sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Pero kinsa gi nagsugod sa SDA kung ikaw pasultiyon. Paminawan taon na. Ito Kristo, na agil mo kitalaga na Seventh-day Adventist man na mag-atong kinigaw tinood. Wala kagabalo. Na nagsulugdanan sa Seventh-day Adventist. Nasugdan na baungaman ang nagbugla na yun nalaman sila ni Mrs. White. Tanawa, si Mrs. White, di ay man nagsugod, ana. Unya ang pangutana ka, matod nimo ang pagtulunan ni Kristo, Seventh-day Adventist. Unya ang pangutana karon ang nagsugod si Mrs. White. Naana di ay si Mrs. White manahon sa atong Ginoong Kristo. Agoy pagklaro. Na, tanawa lagi. Wala na mo atakiha ang mga kauban nimo ha. Wala na mo atakiha ang Seventh-day Adventist. Ang atake na mo ang imong sultihan kung magkadimao. Na, tanawa lagi. Mo lang giingon. Nga klaruha sa ba? Kung ikaw tinuod nga dibiter, klaruha. Og dibiter ba'y katinuod pagtuog balik. Ha? Pagtuog balik. Tanawa gani. Ngano mo ingon ka? Nga matod pa nimo. Walay mabasa. Nga naa ma atong gibasa nga ang tanang Adventista nagtuo nga si Mrs. White. Nakabatog hiya sa pagpanagna. Di modo siya mao ang manalagna. Ang pangutana ang katapusang iglesia SDA man. Unya kinahanglan ganunay manalagna. Basis lagda. Ang pangutana karon ngano di makamaangkon nga si Mrs. White manalagna. Ikaw ra po'y pastor nga wala mo dawat nga si Mrs. White manalagna. Tanawa ha. Unya unsa man do? Ha? Unya karon sugalan nato. Mo nang giingon lagi nato, ayaw pug dalahiga kay nagtuo man ka. Nga way mabasa Tomas Winyo mo nang ingon ka dili pwedeng dahigon. Kung dili mabasa, ang pangutana karon imo nabasa. Asa mabasa sa Biblia nga ang pagtulunan ni Kristo is SDA gyud. Kanan ing Kristo ang pagtulunan is SDA. Naa? Wala. Ang pangutana, asa pud mabasa ang katapusang iglesia is SDA. Naa? Nakabasa ka? Asa pod mabasa sa Biblia nga ang manalagna sa katapusang iglesia nga giingog salin ang matuod nga iglesia dunay manalagna ug ang manalagna si Mrs. White. Naa? Mao nang mo deny ka. Mao nang mo deny ka nga si Mrs. White wala mag-angkon nga siya manalagna kay ang pagawason nga si Mrs. White dili manalagna. Ang pangutana di mo gawas ang SDA karon nga dili tinuod nga katapusang iglesia. Kay kinahanglan man ang kanunay iglesia unya nakapamatuod ka na. Kung tinuod kang pastor imbes kay mo ipinsa ka mangguba naman hinuon ka sa doktrina tinuod nga gipundar ni Mrs. White o ginipinsahan sa mga pastor dihang tinuod diha sa SDA. Dili parehas nimong alanganin ang pagdipinsa, alanganin ang pag-ila ngadto ni Mrs. White nga siya propeta. Mura naman hinuon ta Brad Jiggy, Brad Jisrael, hinuon ni Brad Rumi nga kita na nagpanghimatuod sa pagkapropeta ni Mrs. White. Sa tanang mga Adventista, si Bindilyo, ragay di gatoo nga si Mrs. White manalagna ba? Siya rin sa pakiro Brad Jiggy. Siya ra gyud. Na. Questionable kaya ang pagka-SDA. Mo na Bindilyo pagtuon sa balik. Kay para makadipinsa kag sakto, unya usa ka mo tira diri sa mga ministers BCM. Aron kaigo ka ba? Na wala naman kitay oras sa ngalan sa nalang sa balaan
nga magtutudlo Divine Master Tomas Sr. ug sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Kita mangayog pasensya sa tanan nga mga naminaw karon nga mga SDA. Dili nato gitira ang ilang doktrina kundi ato lamang gipabati ni Mitchell Mendilio nga kung kana ang iyahang estilo nga iyang iatbang diris atoa kanang sinultihan niya dili gina magsilbi. Munang giingon nato ang atong gitira si Mitchell Mendilio lang dili ang mga kauban niya nga mga SDA niya. Busa pasensya sa tanan mga SDA unsaon man si Mitchell Mendilio ang iya ramang sinultihan ang among gipabati wala pa mimutandog sa doktrina. Wala mimutandog sa doktrina. Ang iya rang sinultihan ang among gisugalan diri sa iri. Kini na lang inyong alagad sa kanginan Ebanghilista Brother Hermogenes Macarayo guban usab sa kong kauban nga mga ministro. Kiniusap si Brother Jiggy Macarayo. Kinisab si Brother Rumirama Camus. Kinyusab si Brother Gisrael Macarayo kamimingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpamina. Mayong gabi kanatong tanan.